Naguna-una ba ka sa imong kaugalingon nga sa imong pagkinabuhi nining kalibutana? Tagaan ka sa Ginoo ug nindot nga posisyon, nindot nga kurso ug nakahuman na karon og profesional nga trabaho. Karon nga nindot na ka og trabaho, naguna-una ba ka sa imong kaugalingon, sa imong isig katao? Kung nakakita ka sa imong isig katao nga nagkalisod, imo na siyang gitamay. Nakakita ka sa imong isig katao nga naubos na kayo sa imong pagtan-aw. Sa tan-aw nimo sa imong isig katao, imong gipakaubos. Naguna-una ba ka sa imong kaugalingon ug hilig ba ka tigpangumpara sa imong kaugalingon? Mas maayo pagiday ko aning tawhana, mas maayo pagiday ko aning arang-arang pa ko anin niya kay ako profesional ko. Siya unsaray naabot, siya nagkamang ra sa kalisod. Igsuunan ko ni na imong mindset sa imong paminaw, mas labaw ka kaysa iyaha. Garbo ra na nimo ang naa sa imong kasing-kasing. Ang diferensyado ana dili siya kun dili ang imong kasing-kasing. Kun unsay naabot nimo, kun unsay gihatag nimo sa Ginoo, unsay posisyon nga naa nimo, pasalamati ang Ginoo ana kay siya ang naghatag ni ana. Ayaw iduot ang mga kabus, ayaw iduot ang mga tao nga nakalabaw ra gani kagamay nila. Imo na siyang ipakaubos bisan unsa na lang ang imong istorya da nila kay piling nimo, piling diha nimo mas nindot kag trabaho, mas profesional ka, pero ang imuha ding ang imong kasing-kasing hugaw di ay piling rana ni arita magbase sa mata sa Ginoo, walay ubos ug walay taas. Unsa may imong profesional nga naabot, presidente ka man, abogado ka man, maestra ka man, pulis, unsa pay tanan nimo nga mga posisyon nga naa diha nimo, kita pareha rata, walay taas ug walay ubos. Sa mata sa Ginoo, walay taas ug walay ubos. Bisan pa og wala na siya ka wala na sa nibalan, dili na makabasa, dili na makakita, bisan pagbungol na siya, bisan pagbakol na siya, sa mata sa Ginoo kita pareha rata, walay ubos ug walay ibabaw. Kay ang Ginoo nakatan-aw sa kasing-kasing sa tao, wala nakatan-aw kung sa imong profesyon, wala nakatan-aw ang Ginoo kung nindot ba kag balay, nindot ba kag mga kutsi, nindot ba imong kahintang, wala nakabase ang Ginoo. Ang gibasihan sa Ginoo kung limpyo ba imong kasing-kasing, kung dili ba ka hambugiro, dili ba ka mapahitas on. Kay sa mata sa Ginoo, gihimo niyang anak dili katong mga dato, dili katong mga kwartahan, kun dili ang gihimo niyang anak bisan pag pobre, bisan pag nagkamang ka dinhi sa yuta, ang gihimo niyang anak kadtong nangalagad og nisunod diha kaniya, kadtong naningkamot sa pagsunod diha kaniya, munang hunahunaa og maayo igsuunan. Bisan unsa pa nato kadato, bisan unsa pa nimo ang naa karon nga imong mga kabtangan, gipiyal ra na sa Ginoo, dili na nimo madala sa imong lubnganan kay mo pauli rata sa abog. Bisan pa og nagkwintas karon og mga gold, tanan nga naa diha ni yaan ra gyapon na nimo. Ang tinuuray natong kinabuhi wala dinhi sa kalibutan, naa didto sa langit. Mo nay tinuod natong kinabuhi, atong kinabuhi diri pilar ta katuig. Naguna-una ba ka nga mas bright pa ka kay niya? Naguna-una ba ka nga mas maalamon pa ka kay niya? Ug imo na lang siyang gitamay, imong gipakaubos, sayop na kay suunan. Basin og ikaw pa ang ubos, kay ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos mao kadto ipataas. Atong basahon ang Biblia sa Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 19, kay ang giisip niining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios, kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitko sa Dios maalamon pinagi ra usab sa ilang kaalam, ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapusalanan ang hunahuna sa mga maalamon. Usa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao sa pagkatinuod inyo ang tanang butang. Muna kay igsunan ang kaalam nga kalibutanon binuang lamang kuno na atubangan sa Ginoo, kay ang tinuod nga kaalam mao ang kaalam nga langit nun. Kay mag-unsa man ang bright ka sa kaalam nga pangkalibutan pero wala kay alamag sa kaalam nga langit nun, sa atubangan sa Ginoo iliterit ra gyapon ka. Atong basahon ang Santiago kapitulo 2 abot sa 5. Si Pablo nagpahimangno diri atong paminawon, mga igsoon kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesus Kristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing ug mahalong bisti nga mutambong sa inyong pagsimba, ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kun tagdo ninyo pag-ayo ang mahalong bisti, unya moingon kamo kaniya
diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabus, tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao ug sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga isuon. Ang Dios nagpili sa mga kabus niining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganan ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Tinaw kaayo kag suunan ang gipili day sa Ginoo, kasagaran day gipili. Kapos nag-ingon si Pablo, sigon ang Dios nagpili sa mga kabus nining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian sa iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Kabantay kay igsunan ang gipanggamit sa Ginoo mga kabus, talagsa kay ang gipanggamit sa Ginoo nga mga dato. Kung mogamit ang Ginoo og dato, bugat siyang kasing-kasing tungod kay mas bugat siyang kasing-kasing ang iyahang kabtangan. Mananga gipili sa Ginoo ang kabus kay ang kabus bisan og walang-wala siya ang iyang gisaligan ang Dios. O gigamit sa Ginoo ang mga pastor kay kana aron mahidato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gihatag ug gitagana sa tung labaw nga makagahom nga maong gingharian sa Dios. Kay mag-unsa man ang naangkon nimo ang tibuok kalibutan pero dili ka malangit. Di mo bang